94 sa AM Band. Ito ang CMN Malaybalay. DXDB. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ania ako nga ulipon sa Ginoo. Matuman unta dinhi kanako ingon sa gipamulong mo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nagpakatawo. Ug nagkuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming dako sa mga gisaan ni Hesukristo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga imong ibubuo sa among mga kasing-kasing ang grasya mo, aron sa pag-ila namo sa pagpahibalo sa anghel, sa pagpanangko ni Kristo nga imong anak, madawat namo tungod sa iyang pagpasakit ug sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanaw, tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Angelos satud kaninyo ni Mr. and Mrs. Rudy and Elite Tenorio and family sa Kabangahan, Malaybalay City. Ang Angelos satud kaninyo ni Reverend Father Albino Boy Kagatin, ang kura paroko sa San Vicente Ferrer, Kitaw-Taw, Bukidnon. Ang Angelos satud kanato sa Lula Dadang Family Shrine. Mamay mo kamong mabisita sa mga nagkadaiyang santos alang sa inyong debosyon. Ang Lula Dadang Family Shrine na himutang sa Linabo, Malaybalay City. Ang Angelos satud kaninyo sa Metroplex Fuels and General Merchandise. Produkto sa krudo o gasolina, barato na, safety pa sa makina. Metroplex Fuels and General Merchandise. Ang Angelos satud kaninyo ni Reverend Father Ariel Ayi B. Abukay, ang kura paruko sa Santo Niño Parish, Dangkagan, Bukidnon. Ang Angelos hatod kaninyo sa Cecil's Flower Shop, alang sa inong flower arrangement for any occasion and church wedding decorations. Bisitaha ang ilang flower shop nga gipinagiyahan ni Ma'am Cecil Heruela nga nahimutang sa Barangay 2, 4th Street, Malaybalay City, Bukidnon, beside Mandani Arcade ug De Leon Pawn Shop, or kuntaka ang ilahang numero 0905-712-8744. ug sa Diding's Flower Shop na himutang sa Barangay 2, 4th Street, Malaybalay City, Bukidnon, beside Mandani Arcade ug The Generics Pharmacy, or kontaka ang ilang numero 0935-005-1492. This is Franciscan Media's Saint of the Day for July 12th. Today we celebrate Saints John Jones and John Wall. Today's saints were martyred in England in the 16th and 17th centuries for daring to openly minister as priests.
John Jones was Welsh. First ordained a diocesan priest, he joined the Franciscans at age 60 and returned to England 3 years later when Queen Elizabeth I was at the height of her power. John ministered to Catholics in the English countryside, often using an alias, until his imprisonment in 1596. He was executed 2 years later. John Wall was English-born and educated in Belgium. After his ordination in Rome, he entered the Franciscans and was given permission to work secretly in England. In the year 1678, a local Anglican had worked many English people into a frenzy over an alleged papal plot to murder the king and restore Catholicism in England. That same year, Catholics were legally excluded from Parliament. John Wall was among those arrested in the last large-scale persecution of Catholics in England. He was executed in 1679. John Jones and John Wall were canonized by Pope Paul VI in 1970. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, saintoftheday.org. From Franciscan Media, this has been Saint of the Day. Ang Saint of the Day, hatod ka nato sa GRM Motor Parts, gipanag-iyahan o gidumala ni Mr. Ariel Quintero sa Sayre Highway Poblasyon, Maramag, Bukidnon. Ang Saint of the Day, hatod ka nato sa Lula Dadang Family Shrine. Mamahimo kamong mobisita sa mga nagkadaiyang santos alang sa inyong debosyon. Ang Lula Dadang Family Shrine nahimutang sa Linabo, Malaybalay City. Ang Saint of the Day, hatod ka nato sa Our Lady of Peace Chaplaincy sa pagpanguna ni Father Roymar Barrex Monteso ug sa mga Katolikong katawhan sa Impalambong, Malaybalay City. This is CMN, 50 strong, nationwide, throughout Luzon, Visayas, and Mindanao. In Bukidnon, this is DXDB, 594 kilohertz. CMN, the Catholic Media Network, the credible network. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ang imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran. Bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran. Gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo kanatong tanan mga suking tig paminaw ani na sa ang inyong mga alagad sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender. Ang haligi sa Kamatuuran inyong makauban karon sa Pikas Bahin si Brother Billy Libante o ang inyong alagad or truly Brother GR Indrina. O sa atoang kasaulugan no ang napulog 5 ka Domingo sa tuig sa ordinaryong panahon. Ang tema matod pa sa tema may igsuon pabungaha ang binhi sa pulong sa Dios. So mo ka natong pagkasgutan unya sa atong pagsugod kinanglan atong ipananghid sa atong labaw nga makargahom. Magampo ta sa ngalan sa Mahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Nagit nun og makagam nga mahan, nagadayeg ug nagapasalamat kami o Dios diha kanimo ug nagapangay usab sa kapasayloan sa matag usa. Nagapasalamat sa mga grasya nga among naangkon sa tanang panahon. Ginoong Dios, nagkinahanglan kami kanimo, ilabi na sa maayong panglawas o sa kapiskay, ilabi na sa kaalam o kaybalo. Usab among nga ginaampo Ginoo ang malukpanong simbahan, ang Roman Catholic Church uban sa pagdumala sa mahal nga Santo Papa Leo XIV. Uban usab sa tanan nga mga magisterium, ang mga cardinals ug mga kaobispuhan, ilabi na sa obispo diri sa Diocese of Balay Bishop Noel Tuto Petrigosa, ikaw magapanalangin amahan sa tanang mga kaparian sa tibok sa kalibutan, ingon man sa paring Bukidnon dinhi sa Diocese of Balay. Ikaw magauban magapanalangin amahan ug sa tanang mga religious, mga brothers and sisters, mga kamadrihan, mga diakono, mga laity faithful, mga Catholic families, ingon man sa mga kabatan-unan, ikaw magapanalangin amahan. And mausab ang radio station, ang DXTV Radio Bandelio, diin na instrumento sa pagpakailap pagbandelio sa pulong sa Dios, ikaw magapanalangin amahan. Ilabi na usab sa programa, sa apologetic program, haligis kamatuoran, ikaw magapanalangin amahan. Usab Ginoong Dios, among gihangyo ang intercession sa mga anghel o sa mga santos ug santa sa kalangitan. We venerate, pray for us. Ilabi na sa mga inahan sa kanunayang panabang o inahan sa kanunayang panabang, Mother of God, we venerate, pray for us. Ingon usab Ginoo sa pagtugot sa Dios nga Amahan og sa gugma ni Kristo og ang panagiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Buhay na migsoon antong nga pagkasugdan na atong programa og panimbaya sa tanang tagapaminaw, maayong pagpaminaw. Ilabi na sa obispo diri sa Diocese of Balay Bishop Noel Toto Petrigosa, maayong pagpaminaw Bishop. Happy Sunday. Happy Sunday, Bishop. O mayong sayo nga kautuhon. Salamat sa tanan. Ilabi na sa makanunan yung pagsuporta ng maong programa. Amen. O sa tanan tagapaminaw no sa programa sa Ligos Kamatuoran, welcome ang tanan. Ilabi na usab sa ato ang station manager no kang Father Jojo Chanero, Father Jojo, maayong pagpaminaw. Salamat kayo. May hapon prayer. Inabagan kang Father Roymar Monteso, Father Roymar. Salamat kayo. Happy Sunday. Ingon man sab sa tigdumala diri sa programa no ang mga technician sa main studio kang Sir Joseph Ibanez. Maayong Domingo dia sir. Salamat kayo. Happy Sunday. Happy Sunday. Ingon man sa transmitter side kang Sir EI Diansin. Salamat kayo sir. Maayong Domingo. Ingon man sa chief technician kang Sir Raul Morales no. Salamat kayo sir. Aniya sa tuang nga mga spiritual directors sa Bukidnon chapter, ilabi na kang Father Chris Santo Hamo. Father Chris, happy Sunday. Happy Sunday, Padre. Salamat kaayo no sa pagpaluyo sa pagdumala no sa apologetic mission. Ingon mo sab no inabagan kang Father Bibin Bilderol, Father Bibin no. Happy Sunday. Happy Sunday, Padre. Ingon mo sab kang Father Ayan Calabria no, Father Ayan. Happy Sunday. O sa tanan pa no, to mention nga mga nagpaluyo ni ining programa no sa apologetic ministry. Ingon mo sab sa CFD Diocese President, acting president no. Bro Rolly Clerigo. So, acting president pa niya bro. May hapon, may sayang kapuno niya bro no. So sayang wala dayon na tungko ano. Napuspon na nga to ang Human Formation Seminar. So na may kuan gud kakulian brad no nga mo wala dayon. So walay balita brad kung unsa nga pizza sad ni siya tentative pa mar sa August. August. Sige lang. Okay ko kay namdam mo sa pizza mar tentative ang schedule ana. Basta kay August siya. Proceed. At least na lain pizza nga kuan ato. Atong matuman gina nga mo nga kanang seminar o kanang atong katiguman bahin na nga pagkuha sa CFD brad no. For mission, human for mission no. Seminar. O karon atong ihatag ang panahon sa Tigsibya, panimbaya sa Tigsibya, Brother Bill. Okay brad, daghang kay salamat no sa tanan no nga naminaw karon, daghang kay salamat sa makununayon yung pagsunod ning atong programa Haligis Kamatuoran. Dinhi lang nining Sibyano DXDB matag alas 12 paingon sa alauna sa sayong kahaponon. So hinaut nga napoy natun-an gyud nato no ilabi na sa tigpaminaw karon nga sa tanan naton ihatag bitaw brad. Labi na sa pagtulunan sa Ginoo, nasa tay natun ano kay murag gani libre aw kung doon na mo yung mga pangutana o gusto ka ba mo join sa inimong programa, so okay kayo kay
kaya alang man ni nato tanan brad no dili man kay sa ato ani dili man ni sa atong kabubuton sama gud sa atong Ginoo Kristo wala siya mohimo sa kaugalingon niyang kabubuton kun dili sa iya sa Father's will mo yang gituman no so manimbaya ko no ako di ay nagpasalamat kay kang sa atong Paris Rector brad no nga mo naghatag santos nga misa sa mga 5:30 dito sa San Jose Chapel. So daghang salamat mo Senyor no nga sa mga pagtulunan nga imong imong gitisok kanamo og hinaot nga ang tanan nato no na mo ang tabunok nga yuta nga nakulan sa binhi sa pulong sa Ginoo. Nya dili ra ba yun na brad no nga mausab ta dayon kumo si tag paminaw sa mga sermon sa pari mausab ta dayon kun dili na ipagdawat sa atong kasing-kasing no atong ikinabuhibot pasabot pa. So akong timbaya no nga akong anak da sa Managok. So hinaot nga ang tanan da nga katong labi na sige baha dito brad no. So hinaot ang tanan nga na hupay na nga atong mga kakuyaw kakulba no sa mga sunod nga hitabo kay kaning baha di ganato kapungan no mo dunay panahon nga kusog inig maayo. So salamat kay wala na sad mo kuan ang ulan bitaw premier brad no murag nihunong na. O sa kang Tumasa Libantinantis no da sa Managok kay tuwa man siya karon dito nagtudlo brad no. So timbayan po nako ang Loyola family, ang English family, ang Sangkay family, Libanti family, ug sa tanan nga akong sakop sa pamilya. Og ako sang timbayon brad no ang katong Libanti family po sa Quezon Bukidnon no sa Nusi. So may pagpaminaw dinha ninyo mga agaw mga akong mga parente brad no. Dito si Brother Yunson. Brother Yunson kumusta man ka diha no? So murag wala naman ta makadungog sa brad no. Nabal po sila awa man sila istasyonan dito nga gi kuanan brad no. Gamit nila isip pagsibya sa pulong sa Ginoo no. Wala tay nadungog. Wala ako sang gitimbayan no ang simple ba no ang atong kuan ay kadua nga atong kapika sa kinabuhi no mahal nato sa kinabuhi ba si Arlene no dia sa Quezon sa Purok 1-E Quezon Bukidnon uban sa mga anak no si Kevin Clinton og si Francis no og sa apo brad no sa mga apo si Adriana Ading no hinaut nga nakakaroon sa mayong panglawas no o kanatong tanan no mayong happy Sunday ug hinaut nga nata kanunay sa kalagsik sa atong panglawas so balik kanimo brad. Salamat kayo Brother Biel sa panimbuya usab akong gipanimbuya ang mga lay minister sa tanan nga mga sakop sa diocese sa Balay no o labi na sa Upper Pulangi mga lay minister dito sa sakop sa Our Lady the Queen Parish ako mga kauban dito may nga pagpaminaw naipipila nga mga alagad Brother Bill nga nisunod gyud no sa atong programa no labi na kang Brother John Jopil Abang permission nagsunod dito sa atong pagpaminaw dia brad no sa atong programa sa tanan pod no nga mga katekista may nga pagpaminaw og sa tanang kabataan unan sa tanang limilok simbahan may pagpaminaw igsoon o gaalang no sa tuang nga pag padayon amatay lain nga mga impormasyon pahibalo mura man tong na-postpone ang gipagyan unta dito sa Musuan sa Labrador man na no sa so at least na ikuan brad no na tentative schedule sa August ang ato ding bahin sa atong public forum brad no yung sa may balita brad may nang pahibalo nimo kung kuan ba padayon ato ang mga public forum no labi na sa Kabanglasan no sa integrated terminal no yung masab diri sa ato ang terminal sa Balay na agyapunta apan sa pagkakaroon kay nagapanid kita sa panahon. O niya ang ato ang permit sad no on process. Okay naman to na pirmahan na kuhaon na lang. Kuhaon na lang to. So mo kana na tong programa og sa Buda nga area sa mga safety dito kay sa ito kang brother Lawas permit sila dito by Chapel Brother Bill. Nga nagasangyaw sila unya gipakulanap gid nila dito no ang apologetic mission. Salamat kayo kang kang brother Giovanni Lawas no salamat kay brother no o gamo man no ang mga porma sa tong mga activity no sa school maglisod ta sa school kay tungod ang full kaayo ang ilang curriculum wala na tay panahon ana pero naigit sa Diyos Brother Bill guman kuno sa kining KP o sa misa doon ay gitawag og Sunday school kung kahaog mapurbahan na siya murag suggestion ra na siya dili kay kung pwede unta kuan gina dili kay i-suggest lang no kay aron kay labi na sa atong mga kabaton unan karon no kinahanglan nga doon na mo kuan sa ilan no kay bahin sa pagtulungan sa Ginoo mura og
wala na kayo mo kuan brad no, may ako lang kuan bitaw karon obserbaran. Ato gina siyang i-prior. Ikuan gina siya dili kay ingon lang plano-plano lang bro no. Kay kinahanglan gyud nga labi na sa atong mga kabatanunan karon, kinahanglan gyud sila og kanang sakto nga mutudlo gyud kay mao man gina ang kuan dia brad nga basin og sa pagdagan sa panahon lain ang mutudlo, so ingon dayon ta nga sa ba ni nga lain man ang kuan pero naara man po na sa atong mga Katoliko good sa no murag wala tay dito mo hatag yung saktong panahon kay mao na nga prasa ni karong ebanghelyo karon atong makuan karon masabtan gini kung katong aha na bilong katong walay panahon alang sa Ginoo sa pagpaambit no ani karon din na appeal no brad sa atong gospel. Sige alang sa formal na pagpadayon sa atong programa. Doon ito lakahotong no ang gospel dayon na Catholic teaching din pangutana. So alang sa pagsugod paliw ko kang Brother Bill sa pagbasa sa ebanghelyo. Okay niya brano. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miyaon og dayon ikaw og Ginoo. Nianang adlaw mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw. Og milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapihan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilang daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas sa pagsabod niya sa binhi. Pipila niini didto mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw nalaos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og tagatos, ang uban tag-uman ug ang uban tagkatluan. Og miingon si Jesus, busa pamati kamo kun kamo dunay dalunggan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. Salamat kaayo Brother Bill sa pagbasa sa ebanghelyo karon ang panunusab sa pagpamalandong. Og siguro akong ihatag sa ima Brother Bill kay dito ko mobawi unya sa Catholic teaching sa ato akarong nga pagpanaguban. Okay brad, salamat kayo no. So gamay nga pamalandong brad no kay aron taso nato ang papaylayan ng mga diskusyon no. So dinhi atong sabton mga igsoon no nga ang binhi mao ang pulong sa Dios. Amen. No, pulong sa Dios. Ang magpupuga si Jesus no. Si Jesus ug ang mga tinudluan mo'y muwali sa pulong sa Dios. So dapat gyud brad no nga kinahanglan nga ang may kutay gyud gikan sa simbahan katong gikan sa mga katong mga apostoles no. Mo gi muwali. Amen. So kung dunay magwali-wali din ang kuan atong i-discern ba kung unsa ba ni siya nga magwawali. No? Nabay kutay nga ani sa kuan gyud sa pagsugod gyud sa atong Ginoo. Apostolic succession. So mo bitaw na dunay panahon sa una brad no nga kami nga mga inani nga nag-apila ni nga kapunungan. Doon na gyud isyuhan gid mi og mga ID nga asagikan ka nga kuan unsa ka tuiga nagsugod. Nya na ba aron pagpailag gyud nga ikaw sakop ka na nga parokyaha ug tapos doon na kay katungod nga pananglitan mananghid nga Brad, mo apil ko sa inyong kuan kay natugod Brad doon na before mass doon ay mo hatag mga 15 minutes nga mga pagtulunan aya din sugod ang misa. Tino na sa Cagayan sa una Brad. So nindot kayo no. Nindot. Yo. Dinhi ato isgutan di yun nga ang agianan batuon no. Ang agianan nga batuon nagsimbolo sa lain-laing mga tao. Dito dito sa ang binhi wala dito sa giyon nga ang binhi wala mutubo kay gahi kaayo ang kasing-kasing sa tao no. So siyempre ang kagahi sa kasing-kasing makapugong man sa pagdawat sa pulong sa Ginoo no, di gina kagdawat. Dili gyud mo sulod kay gahi man lagi kasing-kasing no. Kay muuntol lang. Muuntol gyud sa paguntol nga gahi yun marug bato. Osik ang pulong sa Dios nga gisakmit sa yawa. Dili lang kay ang yawa
ang pulong ra gisakmit kundi ata maapil ta. Kay nangano man wa man ato ikinabuhi ang kuan gipuga sa ato sa pulong sa Ginoo no. Dili kay wala sa salabutan kun dili lang siya buot mobiya no. Labi na sa atong mga bisyo, mga kanang makasala nga mga binuhatan, di lang gid sa buot mobiya bro no. Kining dili mo dawat sa pulong sa Dios, dili marian sa Dios. Tinuod man gyud no. Unsaon paghari sa Ginoo sa ato kung isalikway nato ang mapagtulunan nga buot ni tisukan nato no. Dili sa batuon nga yuta. Nakaturok ni siya brad nga kuan apan sa init nga moabot malaya kay wala makagamot no. Simbolo sa tao nga midawat dayon sa walay pagsusi sa pulong. Mao nga pag-abot sa mga pagsulay sila mobiya dayon, sila dili gyud maapil sa gingharian sa Dios. Dili gyud but pasabot nga kita dili kita magpabilin nga isip mga beginner, mga magsusugod ng mga kuan sa Ginoo no, mga pagtulunan kun dili mutubo gid ta sa atong kagalingon brad no, nga isip mga niturok gyud sa ato ang katong mga pulong nga gitudlo sa Ginoo. Kita dunay mga salabutan, gitudloan kita sa paggamit niini. Na sa atong salabutan no. Kung moabot ang kaguol, dunay panahon moabot nga na sa kagulanan Britano brad no. So, mukaingon nga limbarok man yung kinabuyan no, mga limbarok din ta ba. Kung moabot ang kalipay, mo praise the Lord dayon no. Tinuod na kung gusto lang tang napirmi sa kalipay ba, wala na yung mga pagsulay sa kinabuhi ba. Kining kasampinita no, mao man ikatulo no, simbolo nga nakadungog sa pulong sa Dios og nisulay sa pagkinabuhi sa Dios. Pero gumikan sa mga occupation nga mga trabaho brad no, mga negosyo, mga meeting, dini murag nalimtan na ang prayer life. Wala na gani panahon sa pagsimba. Nining pagkabisi wala na gyoy intensyon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung dunay panahon kapoy na kayo tungod sa kabisi, dili na maghari ang Dios kanato no. Di na gid maghari no. Unsa ang buhaton? Mao ang pagpamati sa pulong sa Dios. Amen. Samtang mamati ablihan gayud ang kasing-kasing no. Ug huna-huna. Sa dihang nakasulod na sa kasing-kasing ug pamalandungan ginato brad no. Sa masabtan na ang kahulugan dawaton sa kinasing-kasing ug ibutang into action no. Kinahanglan nga kung unsay atong nadawat dili kay mamati atong pamatulan kundi ato ibutang sa pagkinabuhi no, sa into action. Dining pagiha maharian kita sa Dios. Tinuod man no. Pakanabitan sige tag simba, sige tag kumpisal, sige tag naharian naman ta na sa Ginoo kana magbinutan ta pirmi no, dili ta man limbong, dili na ta maggamit sa tao nga kanang pahimuslan tug maayo. Naharian na ta na sa Ginoo. So mo to ang but pasabot sa katong mga kuan bitaw brad no, nga mga kakulian nga kung kuan di gyud maharian. So kining maayo nga yuta no, gitudloan kita sa yuta nga matungnan adto gyud sa mga katong mga tawo nga mga maayo gyud brad nga natungnan gyud nga katong maayo nga mga yuta nga natuan sa mga binhi. Kini ang tawo nga dunay maayong kabubuton, maoy matungnan sa maayong binhi. So katong maayo ang gipakasama gud ta sa brad no, sa katong yuta lagi nga kuan kumahulugan ta sa maayong binhi no. Dito mo kuan gyud mo tubo gyud mo supang gyud no. So nagsambingay misteryo kani mga misteryo nga pasambingay pagtulunan sa ginharian sa simbahan no. So kinahanglan gyud nga kita sa kaugalingon kay giingon man dinhi nga katong tanan nga nabasahan man to sa ebanghelyo no gospel nga ang tanan nga gipadayag na sa atong Dios nga mahan no, napadayag na ngadto kang Kristo no. Ug kining gipadayag ni Kristo napadayag sa simbahan katilingban kolektibli ug sa kanato individually no, tagsa-tagsa no. So karon kini sad siya kaning nadi sa simbahan gingharian no, ang gi-repair man ni sa kanang simbahan karon mo na initial stages, ang final stages mo niya ang katong gingharian sa langit na. So karon kini siya niabot ni diha sa pinagi sa tradisyon no, sa balaan nga kasulatan no. So dinhi ang tanan nga buti pasabot katong mga kahulugan ato brad no, dili sad ta mahayagan, dili sa ato magkasabot brad na kung dili sa tatultulan sa balaan ng Espiritu Santo. No? So naagi na ang nagliho karon sa simbahan
Pero nakabalo nga po ka, brad, no, nga ang balang Espiritu Santo yun. No, nga, kinalang yun nga, doon na may uban, brad, nga, dili na lang gani sila mukuan nga ang kanang Espiritu Santo, Diyos gina sa siya, no? So, mo man na siya ang ikatulong nga persona sa usa ka Diyos, no? So, balik sa kanimo, brad, kaya itong ako ano niya, brad, ang uban. Salamat kaayo, Brother Bill, sa pamalandong, no? Bahin sa kining ebanghelyo, bahin sa liso, no? Matud pa sa ebanghelyo, dunay nagpupugas niya matud pa gi-explain dito nga si Jesus mo ang nagpugas, no? Anya ang pulong binhi nga gitisok sa matag usa ka nato. Apan sa pagtisok niya na may gustoon o ka dito man nahug sa daan, na nahug dito sa batuon, do na po nahug dito sa pinitan. Ug nga ikaw pat nga nahulugan mao gadtong lindot ug tambok nga yuta. So kuan din na, brad, no, ako nasabi na kay sa lain din nga ugali sa tao, katong batuon katong gahit kasing di sa klase dunay tao nga di kayo makadawat sa mensahe kay lagi tungod sa iyang pagka makasala, mas di pa siya makapaghinulsol, di pa siya magbag-o, man nang di siya modawat, no, sa pag paminaw sa pulong sa Dios. Di nay gi-mention gid kung taas pa to gibasa kanina. Mabuo man to kay para dali ta kay matong oras. Dindot kay dito mabasa nga ang kining upat ka klase sa kining nahulugan sa liso gipasabot gid dito, no, kung unsa gipasabot ni Jesus sa mong sambingay. Gani kay do na mangoy kanang makakita pero di makasabot. Nakadungog pero dili po nila matuhok ba. Muna nga bulahan kita nga nakasabot katong mga tinud-an bulahan nga gisgutan gid ni Jesus, no? Didto sa kadaghanan wa niya gisgutan, wa niya gipasabot apan didto gid sa piniling katawhan niya gipasabot. Kung kita nakasabot pinili ta sa Dios. Kay ang katong dalan nga gisakmit sa yawa ang atong liso. Kay usay man gud tintalon man gid sa yawa gining labi na kita liso kayo. Mo gid rumbuhon. No? Na pangunay tentasyon sa ato, brad, kung nato doon sa Ginoo. Testingan man gud, brad, no? Magampo gid berme, magmadasigon sa kanunay aron nga ang yawa di gid mo dool. Aron nga magpabilin ang pulong sa Dios. Then ikaduha nga nahulugan kadtong batuon, ug kamay ra kay yuta didto. Una nga pagsiga sa adlaw, nalaos. Laya gid. Unya kini nga mga klase sa tao kadto malipayon kay naminaw sa pulong sa Dios, malipayon. Pero sa diha nga ana-ana ang aktwal nga pagpaminaw wa nila na kuptan. Nakalitlag kahanaw. So, wa na nadasig. Sa una dasig kayo. Pero niabot na mga pagsulay wala. Unya ang kining ikatulo kaning sampinitan, Brother Bill, mga sukintig paminaw. Matud pa si Ebanghelyo nga tungod sa mga bandi, tungod sa mga tinguha sa tao, nakalimot na sila sa pulong sa Dios. Muna nga bisan pagpaningkamot na to nga musugakod daghan pag mga pasikot-sikot ang kinabuhi, daghang mga problema. Unya tungod sa mga problema niya na gikalimtan na nila ang Dios. Gikalimtan na nila ang pulong sa Dios. Muna nga hagit sa matag usa mga igsuon nga atong i-preserve, no, ang pulong sa Dios nga kabahin na gid sa atong kinabuhi. Nga naman kay ang pulong mao man si Kristo. Niya kung si Kristo niya kanato ana kanunay ang pulong nga nagtambag kanato, nagahog kanato, nagtulid sa atong mga dalan nga pagkagian. Amen. Amen. O niya sa kaupat gyud, sa ikaupat ang pinakadindot nga yuta nga maka-harvest kita matud pa na isa gatos, napoy 60, napoy 30. So but pasabot aduna kitay maani. No, kung anak kita sa yuta nga kana abang tabunok nga yuta. Nahilugan sa pinhi. Diha may igsuon atong pamalandungan i-evaluate nato ang atong kagalingon kaning kagalingon nato hinatag mi sa Dios. Atong pasalamatan ng Dios. Apan atong i-evaluate, no. Kung asa kita nabilong sa upat. Sandalan ba ta nga katong gisakmit sa yawa ang pulong sa Dios? Dito batas sa kini ang batuon nga pagsigas adlaw na laos kita. Laos. Anya dito batas ang pinit nga lisod kay kinabuhi kan mangutana ka bro ba nga makapangutana ka sa pagpamalandong nga nganong ang mga kinibang sigsimba lisod man ang pinansyal kung nagsigsimba. Samtang katong wa simsimba din dindot dato man kurta. Na sa inana no, pero dili tanan na mga napoy uban nga sige simba na dato pod.
Nanganano brad no. Kanituman man sila sa balad sa simbahan. Kana lang paghatag og tithes na to brad no. Kana. Kana. Sagdi ka ato na ihatag nga pagtulungan po sa sunod brad. Sunod na po ngayon. Kung simpre kung mo hatag kag gamay kay sanan mo kumingking, mao sa ibalo sa Ginoo sa imo. Ha? So, nindot ka na nga kuan topic nga kuan sa bilang sa sunod ato na isgutan. So napay akong ipuno sa sampinit ba no. Sige. So, hinaot nga kitang tanan maminaw kay dili man kay kamore na igwa niya. Sa ako nindot kay ni nga pambit ni Monsignor no ngani. Okay. Dunay magtiayon brad no nga kuan lagi nanay mga anak. So ang bana lagi kay naning kamot man gamay ra man pod og magsweldo gyud diri mo tong ni abroad. So ang asawa ko no brad so maminaw ta no dili niya mo pangigo no. Ang asawa daw sige na lang, simpre sitting pretty na lang kay dako kung sweldo sa abroad no. Sitting pretty ana. Sige pagwapa nya. Sige dayon og kanang bisag unsa na lang iyang kwan siyang kaugalingon brad no. Nya sunod siya gwapa na gyud kay ko ani. I-post na ko sa Facebook. No? So post niya. Nindot kay sa mga posisyon brad. Pamilya niya wala pa mangyud. So sunod gila usab na sab niyang kaugalingon. Halos magkuan na lang ko siya brad. Halos kanang iya masanina mugbo na kay kuan niya ba mga pakita na sa iyang kakuan kay aron gyud dunay mo like siya. So kadugayan na niyon brad nga hi. Cute ba nimo babes? No? So hi hantod reply din siya. Nga hi pod. No? So dito nagsugod brad. Ang pangutana karon ikaw ba nga lalaki karon nga nagsigig kuan sa balo sa atong yung hi, kumusta? Mayo ba ka nga yuta, tabunukon ba ka nga yuta? Nga pagdawat nimo sa binhi nga pulong sa Ginoo, imo bang gitisok sa imong kaugalingon? Ina nga naman, hunaw natong maayo no. Kay labi na karon ang media no, kanang yung cellphone brad, usa gina siya instrumento nga gigamit sa yawa. Nakadungog ko ana sa pagkuan nila, conference sa yawa. Mga igsuon kong mga yawa, wala naman tayo nakuha karon nga mga halos maayo naman ang mga tao. Mangita taglaing paagi nga mga gadget. Sumo na tong cellphone nga gigamit. So, tungod ana brad daghang kayo ang mga kuan bitaw nga daot nga pamilya ana. Kay katong lagi nagpost dayon ang misis niya kay guwapa lagi ko ani i-post na nako. Si nanay nag-hi saya. So atong hunonaon mga igsuon no nga unsay nabungkag ni ana. Duha ka pamilya ang nabungkag brad. Pamilya atong sa asawa nga katong iyang bana nag-abroad o pamilya atong tungod sa iya nga isip instrumento siya ni taning nga kadugayan gyud nakasala gyud sila brad. Sumo nay pamalandungan nato maayo labi na mga asawa, mga bana no. Ato nang likayan kay dili man ta mahimuan nga tabunok nga yuta. No? Kanang pulong sa Ginoo nga kay kita gipakasama lagi nga kita ang tabunok nga yuta, kita man unta ang mudawat ni ana kay hunahuna ra gud no. Si Kristo bitaw kita unta ang dukdukon sa atong mga sala. Pero tungod sa gugma sa Ginoo asa gipahid ra dito sa iyang anak. Tungod sa iyang paghigugma kanato. So mubalos unta usab kita, dublihon pa gani usab nato unta ang kaayo nga atong ibalos tungod sa pagtubos kanato ni Ginoong Hesukristo. No? So kung masabtan pa lang nato ning tanan no siguro magkurog gani siguro ta nga mobuhat tag mga dili maayo no. Mobuhat ta aning mga inani nga kuan sa laod labi na sa pamilya sakramento guna kanang pamilya sakramento na sakramento marriage usa nga kuan na no gikan ta ana. So kinahanglan nga musubay kita ana permi no. Gimugna gina sa atong Ginoong Kristo. No ato lang timanan mga igsoon kay aron ato sa ma-aware sa ning uban lagi nga bana asawa nya magkuanta nga permi nga ang Ginoo gitugutan ba sad si staning no kay aron pagsulay gyud pagtising nato kung unsa ta kahugot nga hinugugma sa Ginoo no so mo na atong likayan pero gyud niya nagiingon din brad no wala si Hesukristo bitaw wala man siya magpahimuot sa iyang kaugalingon no kundi sa kabubuton siya nga amahan no dili kang Kristong kaugalingong kabubuton nga gisunod kundi giingon lagi din nga samahan kita sab dili mo doing what we want, dili ta mo buhat kung unsa atong gusto. Kundi what God want us to do. No? So daghang kay mga pagtulunan nga nadungga nato so nga angay na untang makapausab sa atong kaugalingon. Pero tungod sa atong kabaya, no? Tungod siguro sa kakulang sa atong pagtuon sa pag-evangelize bitaw brad no. So murag
wala na lang nila gihuna-una ang kaluwasan sa atong kaugalingon karon, kaluwasan sa atong sigkatawo, nga maluwas po nato ang katilingban, maluwas nato ang nasod, no? Sumonta na angay nato nga hunaw-naon, no? Sumo nato nga kalimtan nato ang katong kaugalingon ang giingon ini, ug tumanon ang kabubuton sa Dios. Kini mahimo lang sa strong. So tinuod man na, Brad. Kung dili pa ganit ta lig-on, di pa ta strong, madala gid ta. So, pero kung makakuha na unya ta og mga pamaagi nga atong madawat katong mga pagtulon-an nga gitisok ka nato, isip maayo nga tabunok nga yuta, no? Doon na natay pangkas drive sa mga sala unya nga makahimo ka nato nga makapaadto sa impierno, no? So ang giingon ni Brad, no, kana bitong magsige ko ng seminar, pamati sa kanang gospel sa ipasabot sa pari, kanang magsitag kumpisal rosaryo, no? Kana siya mura lang daw kuno dana o ganang iwag sa atong utok, no? Iwag sa atong nahuna. Light lang ba, no? So kung dili ko na nato i-analyze nga mao ang atong sabot, dili nato sabton, no? Babagan sa atong buot. So ang atong kasing-kasing dili gyud mausab, no? Dili amo sa atong kinabuhi, no? So depende day sa buot ug pagsabot nato. So kinahanglan gyud nga unta pras nato karon, Brad, makanunayon tang pirming maghisgot sa pulong sa Ginoo. Magpaambita. Unya sa atong hunahuna makasulod pa ba ka ang mga pagtulunan ni taning dinhi kanato? Murag makaiway na taning, Brad, no? Hinuon dunay panahon nga kita makasala, no? Pero kuan man na giyon gani nga ang santos gani 7 times makasala gani sa kadlaw. So kita pa ka nga nagod ta sa kuan, dili wala ta sa kahimtang nga espirituhan, no? Kasala mahulog kita, pero naman tay sakramento nga makapabalik. Dunay sakramento nga makapabalik sa grasyang makasantos nga mawala kanato. O sumao na nga kumpisal. Amen. Gimugna man ni sa Ginoo. So kinahanglan do na bitaw panahon, no, nga kita giaghat kita sa simbahan sa pagkumpisal. Kay sila ato namang nahibaw-an sa San Juan 20 man to, no? 22, 23, no? Ang inyong pasaylon gipasaylo kini. No, kung ang sala nila dili pasayloon, dili pasayloon. So maningkamo ta nga kita pirmi gyud mga igpasaylo o magkuan sa atong Ginoong Jesucristo, mga igpasaylo dahil kumpisan sa pari, kaya pari ramang gyud ang giingon nga duola nato aron kita mapasaylo sa atong mga sala nga nahimo. So daghang salamat, Brad, og balik na. Salamat kayo sa dugang nga pagpamalandong, Brother Bill, og shout out sa ato ang viewers, no, kay Marilu Reyes. Matud pa niya kay hinay ang mic, Brother, pero atong ipadol atong baba sa mic, ha, para madungog yun, ha. Pasensya kayo. Og panay kita may gusto sa atong panag-uban na humanang nakita sa atong nga pagpamalandong. Muadto na kita sa atong ang ikaduhang set, no, ang doctrinal teaching o kaning teaching of the Catholic Church. Sigutan ako, Brother Bill, mga sugin din minaw ang kining kaluwasan. Kay kining pulong sa Dios nga atong gisigutan karon nga gitisok ni kalibutan. Mausab kini ang lintungan na sa gitawag nato og kaluwasan. Kitang tanan nangandoy kita sa kaluwasan. Apan unsaon man nato ang pagkabot sa kaluwasan nga no one's perfect man. But pasabot may igsoon atong paningkamutan ang pagkabot sa kaluwasan. Ang pangutana karon unsa may kaluwasan sa Roman Catholic Church? Sola fide ba? Sola Christus ba? O sola gratias ba? O sola scriptura ba? So mao kana atong ang pamalandungan. Pero kaning mga pagtulunan sa uban, kaning atong gitawag og mga protestante, mo na ilang pamarog, no? Ang sola fide pagtuo lang luwas na, ang sola Christus pagtukang Kristo luwas na, ang sola gratias makaluwas, kanang sa Biblia magbasa sa sola scriptura makaluwas, pero kani sila naguna lang nga ang sa kaluwasan. Wa man tay supak ana, Brother Bill. Pero di nato isirado. Hindi na to kana mong sula kay kana man lang kana ra gyud, no, di ba? Di man ingon nga fit alone. No, nagpatay pagabuhaton isagol ni tanan. Pagtukang Kristo, pagtuo sa grasya, pagtuo sa balaang kasulatan. Iusa na to tan kay sirado. Ilam gud kay sirado. Ang pagtulunan sa simbahang Katoliko igsoon, ang pagtikang sa pitukang ang mausab ang tinguha sa kaluwasan. Unsa man pitukang ang unsa man igsoon. Adun na kitay gikinahanglan nga buhaton kay ato ang pagtulunan kinahanglan man tagbuhat. No, di man ta ingon nga magtuo lang. Kinahanglan nga adunay pagtuo, adunay buhat. Unsa man mga buhat?
ang paghinulsol, pagtuman sa mga sugo, buhat man na. Ang kining pag kinabuhi-suboy sa grasya nga maningkamot kita sa pagkumpisal, pagsimba kanunay, ang pagpasakop sa mga iglesia. Ingon man sa pagwali sa mga balita o paglahutay, i-maintain na to ni. Kining unom ka buok, pagtuo, paglahut, ang paghinulsol, pagtuman sa mga sugo, pagkinabuhi-suboy sa grasya, pagpasakop tinod nga iglesia, ang pagwali sa pulong sa Dios, ug ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, mao ang gitawag og lahutay, ikapito ang paglahutay. Onya matud pa maigsuon sa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabunyag malawas apan ang dili mutuo silutan kinahanglan gitang mutuo igsoon. Aron dili kita silutan. Gani isigutan sa Hebro 11:1 ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa butang nga atong gilauman nga dili makita. Ang Dios nga atong gilauman bisan pa man nga atong makita atong pagsalig ug paglaom ang iyang presensya nga magauban kanato. Amen. Amen. Mao na ang una pagtuo, no? Dahil ikaduha ang paghinulsol, no? Unsa man ning mga butang nga angay hinulsolan? Mas gutan gini tanan ron. Din higit sa Mateo sa Marcos, maikson. Marcos 7:21 ngadto 23 gisgutan dinhi ang mga butang nga angay natong hinulsolan. Matud pa maigsuon ang daotang hunahuna. Daotang hunahuna ato na hinulsolan kating mga salawayong pagkikilawas. Bisan di ni asawa, ihanggi char. Mo na nga atong pamalandungan nga kini hinulsulan. No, kaning pagpangawat hinulsulan nato na. Kaning pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadaotan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamahitason, uban pa, labi na sa kabuang, no? Kining tanan nagagikan sulod sa tao. No, but pasabot igsoon nga kining nabuhat sa tao o sulod sa tao angay hinulsulan. Ngano man tungod kining mga butanga gisgutan sa unang Korinto 6:9-10 nga dili makasulod sa gingarian sa Dios. Nga angay nato hinulsulan. Aron nga makasulod kita atong hinulsulan, modawat kita sa sakramentos kumpisal diha sa pagpasiguri sa Ginoo. Unsa may gisgutan sa unang Korinto 6:9-10 matud pa sa 9 ayaw pagpanlimbong kay ang mga tao nga maghilawason o nagsimbag mga Diyos o mga mananapaw o nagkigilawas sa lalaki sa babae. No? Tuman inigsoon kawatan, kahakog, mga palahubog, tigbutang-butang, mga malapason sa balaod, dili makasulod sa harian sa Dios. So dili makasulod sa harian sa Dios kundi tambay inulsulan kitang tanan man ta makasala. Apan ang pagtulunan nga kinahanglan kitang maghinulsol, magbag-os kinabuhi, biyaan ang tanang sa aron ka makasulod sa ngarian sa Dios. Amen. Amen. Muna ang ikaduhang ang sa kaluwasan ang paghinulsol. Nasad man ta nga dunay duha ka klase ang sala, ang dako ug gamay. No? Ang gamay pwede pa na siya mapasaylo Bible sa kuan kaning general confession sa misa. Sa misa. Pero kung kanang dako na mortal sin, kumpisa lagi gegson. Ita maulaw. Ayaw mo kaulaw, ayaw kahadlok. Kaya naman na sila'y panaad nga di nila itong kanyo sa. Ganang uban madlok magod ba din bil. Nanaagi na sila sa tubangan sige. Labi na amigo niya pare. Ako di ko mo. Ayaw kadlok. Maulaw bro, tukan sa kong sala. Pagkanindot lang. Nindot kaya ang tungkol sa simbahan. Pagkanindot lang unta nga kanang mahinluan ka, masiguli ka. Nindot lang maron ibtan kag tunok igsoon. Muna ikaduha, no? Ikatulo ang pagtuman sa mga sugo. Nasa kita nga adunay napulo ka sugo apan na gamay lang jud ang nakatuman o ka. Wa gyud nakatuman na napulo ka sugo ha. Unya gusto man sa Dios nga matuman. Busa gyud sugo kita sa paghigugma sa Dios ug sa tong isig kita. Panaginana matuman nato ang napulo ka sugo. Ngano man kay paghigugma sa Dios labaw sa tanan mo ang pagtuman sa tulo ka sugo. Una ikaduha ikatulo. Una ang atong pagbatunog Dios, ikaduha bala ang ngalan sa Ginoo, ikatulo ang pagsimba. Pagbalaan sa alay papahulay. Mana, pagkuma sa Dios labos sa tanan. Anya, dayon sa pagkuma sa musig katao, mo na ni kaupat nga ito sa kanapulo. So, natumanan ni mo ang napulo kasugo. Pinagis sa sugo sa gugma. Mo ka na ay katulong ang
Og ang ika-upat mang kinabuhi-subay sa grasya, kana pagkumpisal katong gisgutan nato ganina Abderville, ang pagkumpisal pagsimba sa kanunay mo kana pagkinabuhi-subay sa grasya kanang magpabilin ka diya sa grasya nga ana si Kristo sa kanunay. Laban sa pagminaw sa pulong sa Dios. Og ang ikalima pagpasakop sa iglesia katong gitukod gini Kristo matud pa sa Hebreo 8:2, usa ka pangulong pari nga nag-alagad sa dapat nga balaan, ang kaning dapat nga balaan gitukod sa Ginoo dili sa tao. Gitukod sa Ginoo dili sa tao. Unya kung tao gani na nagtukod pamalandong nga igsoon pangitaa gitong gitukod sa Ginoo. I-discern gyud maayo. I-discern ginagmayo. Pamalandong nga igsoon. Onya sa ika-unom mo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Gani natural magitan na naman sa nga iglesia subot pasabot maminaw ta sa mga kining gisulti o nga pagtulunan sa tinud nga iglesia linyada sa apostolic succession. Amen. No muna igsoon no nga maminaw kita sa pulong sa Dios. Gani gisgutan ka na sa unang Timoteo 4:16, bantayi ang imong kaugalingon. Ingon man sa imong pagpunudlo, bata ka na kanunay, kay pinaagi niya na maluwas mong imong kaugalingon ug ang namati kanimo. Kami igsoon, kauban sa Baderville, nagwalis mayong balita, nagtingo sa kaluwasan, ug kamo igsoon nagapaminaw karon sa pulong sa Dios, bisan pa man sa kahanginan ug bisan pa man sa pagminaw ninyo sa inyong mga kuraparuko ug sa inyong mga alagad kung walay misa, kana pagtingo sa kaluwasan, no? Muna nga atong i-maintain lang na siya, no? I-maintain og ang ikapitong ang mauman ang paglahutay. So muna igsoon no ang atong gisgutan karon kay ako nagipaspasan kay wa nakita igong oras. At least ang ato ang gisgutan karon nagpunting gyud sa kalawasan. Unya atong gipaningkamutan gyud. Andi man ta perpekto apan atong paningkamutan kay matod pa sa Hebreo 9:27, human sa kamatayon adunay paghukom. Hukom diretso ha. Unya kung mamatay ta dito na ta hukman sa taas. Di ta makaingon nga luwas na ta karon dito. Napati pagabuhaton og kung angayan bad ta. Antay bitaw sa judge bitaw sa korte kinahanglan magid nga ilitison, no? Angayan bigid ka mudaog sa pangatarungan. Muna nga kita sad angayan pud ta kun diha pud tas pagkinabuhi sa grasya, pagtuo, paginolsol, no? Pag tuman sa sugo, pagkinabuhi sa grasya, pagpasakop ng iglesia, pagpaminaw sa pulong sa Dios og pagwali sa mga balita ug paglahutay. Kay dihay dugay na sa pagpangalagad nang sinaw nagong agtang. Kas alang nakasabaan sa pare. Nawa na sa pagpangalagad mo lang ikaligson ayaw gyud patintal. Ayaw gyud pagpadaan ni ana nga mga butang. Kinahanglan kita mo padayon sa atong nga pagpangalagad hangtod sa kamatayon. Kaya man sa kamatayon adunay kini paghukom og sa kadaugan. Og kana ligson wa na gid na igong oras. Salamat kayo sa nga pagpaminaw. Napunta kita pangutana pero napabay oras ba Brad? Padayon. Sige. Mo hatag kitag pangutana migson og tubag, no? Pangutana tubag binasi sa atong nadungog nga mga topiko karon nga mga orasa. So ang ako din guys gutan din Brad no kanang human sa gospel pamalandong no. So kanang para sa nang topic nga sigutan karon natulong na sulod man gyapon na sa ebanghelyo nga atong ipambit Brad no. Amen. So labi na sa sunod no nga atong kuan kay murag na involved dito ang katong unsa to purgatorio. So sunod na Domingo. Kaning usa ka alagad ninyo mo mohatag no ug kuan. So maminaw ta kay aron do na sa tay kay ang uban ni salikway maning wala kuno purgatorio kay duha kuno wala og tuo no. So wala na ang purgatorio. So sa sunod ato na ipatin-aw nganong naana o nganong ang simbahang Katoliko o ang Iglesia Katolika nanudlo mahitungod sa pagtulunan nga adunay purgatorio. Balik na Brad. Salamat kay Brother Bill no sa pagdugang no sa pagtulunan. Ato karon hatag pagtagad ang pangutana nganong man nga sambingay ang gigamit ni Jesus. Matud pa sa Mateo 13:10 nga 13. Ang tubag mao ang bukas nga kasing-kasing makasabot sa kamatuoran. Kita nga open-minded maigsoon. Makasabot kita sa kamatuoran. Pero kung sirado kita tungod bisan paghungitan kita sa kanaang pagpasabot hindi kita makasuod sa atong sa kasing-kasing kuan. Bisan pag-unsaon. Pero kung kaloy-an ka sa Dios, ablihan ang imong nahuna kung imong pangayoon. Amen. Amen. Muna nga gisgutan usab no sa Isaiah sa 6:9 nga 10. Ang gahi nga kasing-kasing dili mo dawat sa pulong mo bitaw. Nga ada ka gahi di ka na minapulong sa Dios. Mas viral pa inong kalibutan ng butang kaysa sa pulong sa Dios, no? So, gipangutana, nakadugan bro. Pero dili sa ta mo
ato sirado nga na bal nga di gid sila gahi gid ulo kay Kasi sa hinahinay. na mo ginanabran sa katong gospel bitaw nga katuling ni sulod sa trabaho alas 7, alas 9, nangay alas 3 parehas og sweldo. Subot pasabot nga kung kano sa ta nga mobalik gid sa sabakan sa Ginoo, no, anda man Ginoo, no. Dabi ang problema da kung di ta kaabot atong panahon nga kita magbago, no. Paabot pa ta og taas nga panahon atong sa alas 3 na ta mosulod sa ginarian sa Ginoo sa atong pagtrabaho. Dapat karon na gyud. Dapat karon na gyud. Kay uroy wa ta masayad sa atong panahon ba no nga uroy day og paggawas na to karon na sa bago lang bitaw no. Wala mitabo. So dili man kita nagunit sa atong kinabuhi. So kinahanglan nga ato gyung pamalandungan umayo, umayo ba gyud kumusayo ta og sulod no sa ginarian sa Ginoo nga labi na sa mga pagtulon niya nga makapaganoy nato ngadto sa kalawasan. No, ana lang. Salamat man. Salamat kay Brother Bel. So, ano kita igong oras bro? 5 minutos sila ni bilin, no? Og salamat kay may gustoon, no? Sa inyo nga pagminaw sa nag-view karon, no? Kay Sister Mary Lou, ha? Pasensya kayo nga nalayo di akong mic ato nagipaduol og ato nang nadungog ang tingog sa pagpamalandong, no? Salamat kayo sa tanan-tanan. Sa tanan nga nagsunod no sa atong programa no. So ang plano karon dinhi no katong mga batanon nga gusto mo sulod no pagka CFD, no? Welcome kay mo no mag text mo ni atong kauban kay naman si cell number nga gihatag kay mo na usa nga among gikuan karon among programa nga unta makapatuon mig mga batanon no? Bisag idara na nga gusto mo sulod ini mga kapunungan no kay aron mo daghan na unya ta kay ugma damlag kung dunay nanginahanglan sa ato no nga magpakatikais. So kinahanglan nga ubay-ubay gyud unta ta no kay ang uban lagyo man gud ang uban daghan mga CFD pero dili gid diri sa malay-balay nga kuan. So kinahanglan nga amog yung ginaagat no labi na sa mga batanon kay murag para ma-empower sila no sa pag-apologetic. So mura na og usa nga among kanunay nga damgo dinhi no among kanunay nga giplano nga unta kay tudluan man mo no sa mga pamaagi sa CFD nya labi na sa kanang dunay unya mga dry run no dunay unya kanang sa public pura naagin mo nina ar makatuon mo sa kuan labi na sa question and answer unya pangutana ug duna sa tay rules and regulation nga subayon nga gihatag sa atong obispo no atong obispo nga makanunayon yung nagsuporta nining mao nga programa no duna say mga pamalaod nga gihatag namang mga CFD gani napaman karon sa amo ang kopya no. So angaylan nato nga sundon pod dili kay ingon nga maayo na kay ta motubag no maayo na ta ka nga CFD. So kuan ba na maka-create ba nagsala ka nato makasala ba ita ana inangano man murag natay pride bitaw brad sa sala nga pride so kinahanglan pabiling kita mapabsanon permi o nga nindot ang programa sa human permission on ta sunod na lang pod karong Ugos maabot nindot na siya kay ang batasan nato isip mga magtutudlo ka mga tigdepensa dito nato matun-an kung unsa gyud pamaagi at least naay sertipiko pod ba nga madawat nato nato brad nga nakakuanta naka-undergo tana nga training kay nangano man in kaso unya dunay musita nato brad o human nami aning undergo nga kuan ani so kung dunay mga kuan subay na sa gitudlo sa amo di ba inana brad at least murag malig-on tag maayo niya sa pagpaambit nato sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay. So wala kita igong oras gayud may igsoon salamat kaayo subion ko igsoon salamat kaayo sa nagsunod-sunod usab nga Domingo nga tunga pagpanag-uban sa ligis kamaturan sa ngalan na lamang sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender o gingon man sa tong obispo Bishop Noel Tuto Peter Gusa sa itong mga directors, CFD directors, Father Chris Hamo, ingon man sa itong station manager, kang Father Jojo Chanero, o sa itong ang mga technician, salamat kaayo, ilibin natin sa main studio, kang Sir Joseph Ibania, salamat kaayo, o sa iyang mga kauban. O kini inyong alagad, Brother J.R. Indrina, sa pikas bahin si Brother Billy Lofranco Levante. Kaninyo magaingon dengan salamat o dalaygon ng Diyos. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buo tukuro ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ang imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran. Bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran. Gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong katoliko. Haligi sa Kamatuuran.
Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa kamatuoran.